Kung naminaw lang yun mo sa unang pagbasa, sa Salmo, sa ikaduhang pagbasa, o sa Ebanghelyo, di na kinahanglan maghumili pa ko. No? Bitaw, tinaw kayong pagkasulti. Gi-explain yung maayo ni Jesus. Pero, kaya di man sad pwede, kay muhatag mamuna kong stipend, wa niya ko'y kulikta, o di sa kumo, di sa kumo humili. So, ako lang yung humilihan. Ang ganti sa Ginoo para nato, kanang gitawag natog reward, or gitawag natog panalangin, dili di na ihatag sa Ginoo nato, basta dili ta mahigugma sa atong kaaway. Gilingay mong tupad. Ning na kusog ka mo higugmag palaaway. Ning na kana. Nakusog ka mo higugmag palaaway. Unya kung dili ta mahigugma anang mga kaaway, dili ta maluoy anang mga kaaway, dili di ta tagaan og ganti sa Ginoo. Ngano man? Kay ang makasasala dili niya tagaan og ganti ang makasasala. Muna ningon siya, kung ang inyong higugmaon, kadto ra sang nahigugma ninyo, nganong magpaabot man mo ganti, nga ang mga makasasala nahigugma man sa nahigugma nila. Ana, kung ang inyong buhatan og maayo, kadto ra sang mubuhat ninyo og maayo, nganong magpaabot man mo ganti gikas Ginoo nga ang mga makasasala nagbuhat man sa dana. Kinahanglan mo labaw gidi eta sa mga makasasala. Kay ang makasasala wa nay ganti. Ing kapatid, na malagi makasasala, kusog kayo sa graft and corruption, purti naman noong datua. Timan-an nato ha, kanang kwarta o gahom dinhis kalibutan, dili na ganti. Dili na tinuod nga rewards. Usahay pagani, mahimo ng condemnation. Adi mo to? Adigin mo to? Si San Pablo nag-ingon ana hasta si Kuan, si kanang Jesus nga kanang salapi mao di ay nay kontra sa Ginoo dinis kalibutan. Ingon siya, dili mo makaalagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang salapi, ang bahandi. So kana ding bahandi dinis kalibutan, kanang gahom sa kalibutan, mao di nay enemies of God. Unya, kung adto kas enemy sa Ginoo, mangayo o muhatag sa imong pagsalig, kadto na imong higugmaon ang enemies Ginoo. Unsa may moabot nimo? Ganti o silot? Tubag. Silot, tanawa ng nahigugmas kwarta, tanawang naong, murag gisilutan. Kusmod kay naong, kay kanang gisilutan, di man na smiling. Kusmod, niya, bugat ng ilang pagbati. Ana, magkusmod, niya, magsige na sila kasuko, sige ginagkasuko. Niya, damor nga masuko sila, damor nga mukusmod. Galing ay mong tupad, be. Ang di mo lingi, gisilutan. Galing niya. Ing na, tanaw ni mo sa kong naong, gigantihan ko. Ing na ko. Ing na akong naong ba, gigantihan ni o gisilutan. Daghan, kayong manimba din ni ang mga naong na nagkusmod lang. Daghan, kayong gasigig rosaryo ang mga naong gakusmod. Daghan sa kay dihang dagko kay balay, dagko kay kwarta, binilyon ang kwarta, pero ang naong di makaog iro. Kusmod kay mga naong murag gibitayan o galingang bato. Di gyud ka smile, ana lang ba? Nya tingog pa mo, unsa man ni? Unsa man ni? Di ba giignanti ka? Di ba giignanti ka? No. Nya karon ug ato ning i-relate sa nang-apply ron sa nasod nga mahimong senador hangtod sa tawagan na diya municipal or city councilors, mao man aroy mga nang-apply. Kinsa may atong pilion, kadtong nagkusmod ang naong o kining smiling?
Nya kay silang tanan mo smile man. Wa man giroy usan ilang nagkusmod, sige man nag-smile. Unsao man nato pag ila o kinsa gitinuod ani nila. Atong siguroon, ang atong pilion kadtong makamaong muhigugmag kaaway. Kadtong magsigig pangaway, labi na gitong lisod-lisoron nila ang ilang mga kunuhay kakompetensya sa politika, ilang lisod-lisoron, ilang pangdakpon, ilang gukoron, ilang ipakiha, ilang i-impeach, kana di nato pilion. Kaya nga naman, wa man na sila mahigugma sa ilang kaaway. Kaya kani mga kaaway, mga igsoon, dili ni kaaway nga giaway gyud ka, dili sa tanang higayon ingon ana. Usahay o dili man kanunay ang kaaway, ang definition gyud ana kanang tao nga wa nimo mauyoni. Kana bang wa ka kagusto niya? Di ba na may mga tao nga wa gid siya gibuhat nimo pero sa naong pa lang niya maglagot gyud ka. Nay usahay maglagot ka sa iyang tingog. Ano niya kung tingog? Doon na may daghang naglagot ani ko nasad ay naong ani. Kadungog la sa akong tingog, ani tingog na sa panuway Higugmaa na, higugmaa. Nya kanang kasigig og lotos, sigig lotos, mauna sila'y mga yawanon. Nya kana sang gilotos nga porti sang isuga musukol sa gyud, makigpatay sad yawanon na sad na. Naabaroy nanagan sa politika, gikan sa senador ngari sa barang konsehal sa lungsod o sa city na musugot lag lutoson, mupailo ra gyud, muantos ra, naaba? O wa gani ay nalamog pamutar. Pero ayaw sa nang perfect, mangita masakag perfect. Ayaw nang perfect, kay bisan gani imong naong dili perfect. Nya unsa may dili makapa-perfect nato tungod kay matud pas ikaduhang pagbasa naatay duha ka adan or duha ka natures, ang yutan-on ug ang langitnon. Nagpuyo na nato ang yutan-on mauning atong lawas. Kanang yuta di gina perfect. Wa yuta nga perfect, maubitan na nga inig simento nato diha, inig spalto ato usa nang pisunon kay di na siya perfect. Bisan gani gipiso na di atubangan, karon gispalto maglinaw lang gyapon. Ngano man di lagi perfect. Yutan-on. Nya naa sa tay perfect. Unsa man ang langitnon, ang atong espiritu, ang Holy Spirit ni ana nato. Mao na siya perfect. Ang nakaapan lang kay di ta maminaw sa Holy Spirit. Mao nang naingon din sa ato ikaduhang pagbasa, sama nga gidawat nato ang adan nga gikan sa yuta, dawaton sad nato ang adan nga gikan sa langit nga mao si Kristo. Nakaron unsaon pagdawat? Matud pa ni Kristo, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. O giunsa man ta paghigugma ni Kristo? Bisag iya tang kaaway pinaagis ato mga binuhatan, bisag ato siyang gipatay, wa gid siya masuko nato. Wa gyud masuko. Muna mangita tarog mga politicians nga dili masuko. Kanang sigig kasuko di na nato butaran. Mangita tag politicians nga dili hangol og kwarta. Kay kanang mga politicians nga hangol og kwarta, nya nagamit og kwarta og gahom sa ilang naamusalig diha, sa ilang pagpangumpanya, dili na angay butaran nganuman ang ila anang hari dili ang Ginoo kung dili ang kwarta og ang ilang yutan-on nga gahom. Unsa may resulta ighuman natong butar ana nila, ilatang daog-daogon. Karon kusog pa kay na silang mo ulo-ulo nato. Tanang problema nato ilang hisgutan, tanang problema nato ilag yung ipabati nga andam silang mutubag. Pero tanawa ilang track records. Nayuban ana nagbalik-balik na lang naglingkod sa atong gobyerno. Wa gyoy nahatag nato nga konkretong kaayuhan gani ang timaan ana na wa gid tay nadawat pa kaayo nga kaayuhan, nag-anam gyud kadako ang atong utang sa nasod. Ikaduha, naalang gyapon ang graft and corruption sa atong nasod, wa gyud na masulbad.
Bisan na lang untag muminos og maayo, naa lang gihapon ang drugas, naa lang gihapon ning krimen, pinatyanay, hasta pagani ang kauban sa panimalay magpinatyanay na tungod kay nakasuyop og drugas, naa lang gihapon ning terrorism. Unsa may ilang gibuhat, siging balik-balik dihag lingkod, sigig himog balaod ang gikalingawan hinuon karon, nagunay silag away, mag-impeach og ila rasang kauban, imbis maghiusa, mag-away, gagastos atong kwarta nga buhis nato, purti na taong dakuan natong utang, gastuon pagid anang mag-unay silag away, murabag nagsinikmatay sila, kitay mo gasto, kitay way asinso, kay gasigi ra silag away, gipalingkod nato sila diha, aron lang mag-away, anang lang impeach, kanang ana, tubago nato ang kalihok, ang kalibo, ang sana, nasudnong problema, naghimuhimo man og problema, purti na noong problemahan. Mao na magampo tas Ginoo, lingi ay mong tupad ing nakinsay gabuhat og problema sa inyong balay, nakinsay gabuhat kamo ra bang mga ginikanan kusog kay mo mobuhat og problema, ngano man di man god kamaong mo higugma. Inyong anak gaduwa sa computer, perting lingawa, kaliton magsinghag, ayaw kuyugig duwa aron malingaw, malipay man na, ikade magduwa-duwa, ikarang usa, malipay de ka. Pero naay mo apil, aperti ni mong lipaya kana ding duwa de da, magduwa ka diag. Kanang sa una, dakpanay, o kana siyatong, nya ikara usa, ikasay ligwat na to, ikasay ihap na to, kakapoy, dakpanay ka, ikasay dakop-dakop ni mo. Pero na kay dagha-dagha na mo, aligre, mo na imong anak, malipayon kayong gaduwab, siga kayong matab, sige, buhay tog, apili. Di ba ka mo nang duha magsiga ang mata? Nya, mo ingon ka, kapoy mandong, kapoy manday. Siya niya, sumaba, mangundang o sa ta, ugma lang ta magtiwas ani, mga tuog sa ta. Matuog sa to, kuyog ni mo. Nga naman, kuyog man mo sa inyong kalipay, kuyog sad mo sa inyong pagpahuway. Pero magsigir kag singhag, mingo ra na imong anak, nairatag matay ka daw. Lipay ta diri, pugman kita. Ana na siya. Tanawa diris unang pagbasa, si David. Buot siyang patyon ni King Saul or ni Hari Saul. Gipangita siya. Gada pag yung 3,000 ka mga kuan, sundao. Pag-adto ni David sa kampo nila, nangatog ra sila, hinano kayo, wag yun kamatngon, ingon ang iyang pangabaga si Abisay, ako maning dunggabo ning haria, kausara ni, di na kinahanglag kaduhang dunggab. Ingon dayon si David, ayaw siyag patya kay pinili ni Ginoo. Kinsa to'y mupatay sa pinili sa Ginoo, silutan sa Ginoo. Sa to pa ang pagtahod ni David, tuas Ginoo, wa sa hari. Nya kay nagtahod man siya sa Ginoo, giapil niyag tahod ang pinili sa Ginoo. Kanang atong kaaway mga igsoon, kaaway dinhi sa naong, kaaway sa binuhatan, kaaway sa politika, kaaway sa kolekta, kaaway sa business, kana sila tanan, basta buhi pagani na, gihigugmanas Ginoo. Matod pa sa atong ebanghelyo, ang Ginoo maayo ni adtong mga mapasalamaton, apil na sad sa mga makasasala. So gihigugma gis Ginoo ang tanan. Kinsa man ka nga modumot ana nga pinili manas Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Andi mo lingi silutan. Nagiing na sugod karon, gisabat nako na sugod karon. Din ajud ko masuko nimo. Ingna ba? Sugod karon, din ajud ko masuko nimo. Onya, ang musunod ani, tagaan og daghang grasyas Ginoo. Ang musupak aning maong prinsipyo, silutan sa Ginoo.
Katong gustong tagaag reward,